bayad mo! Di bayad mo! Ay, puro mabiim gaya man. Net, naganasak tinaturog Ay, mayat. May ayon nga talaga kanyak ti panawon. Nalibasak manan, datay agsingsingiran, nadinak na oreng nagriingan. Ay, ako. Dati ang tikas-tika oras ni Rieng. Ay, apoy. Sir! Ops! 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 Di bayad mo! Di bayad mo! Di bayad mo! Di bayad mo! Ay na! Di bayad mo! Di bayad mo! Di bayad mo! Ay na mo! Ano? Malamay! Uray ko lang na iturturog ti panangururay ko kanyaman. Ay naapaw. Ang piti ko na. Makalibas ka. Ay na. Sir. Apaw. Sapsapain niyo gamin to megsingir. Apaw. Kasingir kayo. Takaman lang na.